Hello mga kalibot-suroy. So kung makita na ninyo, mauna ang iyahang parking area. O nga rin sa unahan, mauna niya ang iyahang main entrance area. Before ta mabot sa main entrance area, muhapit sa tangari sa cashier para magbayad sa entrance na 150 pesos. Human nga to, musod na tangari sa ilahang beach area. So kung makita ninyo daghang ka-intense, okay, today is a weekend and daghan ang mga activities and reservations sa ilahang beach. So, mao ni ang ilahang beach line, guys. Dili ingon na nakataas, but makalingaw na gyud, sakto na sad nga ma-enjoy nimo o maka-relax ka nga rin sa ilahang beach resort. So, makita ninyo white sand, linaw kay ang panahon, linaw kay ang dagat. Og sa makita ninyo sa unahan, guys, mao na pareha to bitong sa Kalanggaman nga nasalay floating seaport. Mao to siyang nasa unahan. So sa di nato nga makalimtan ang sun test. So every beach mag sun test man gyud ta, o sa pag check nato nindot kay guys approve. So mao ni ang ilahang beach line. So low tide kay tanan karon, ug makita ninyo mura siya bato sa ilawom or mura siya simentado kay ang beach line na ubos man pag-ayo. So kung high tide ni siya, musaka ni nga to sa ibabaw ang tubig. So karon ang pinaka low tide, mao ni murag ang dagat layo kaayo. So mao ni ang view kung magbarog ka sa dagat, o mao ni ang ato ang food, guys, nga ready na for lunch time. So pag human na tong kaon, diri ra ta mag chill. Don't forget to subscribe, like and share. Thank you, Jimboy Libasaroy, sa sunod na video na sad. Bye-bye!